24 bars challenge mga higala. Bisdak, tara na. Here we go. Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa nag-DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Yes, hello, what's up mga higala, no? So it's another vlog laing adlaw na sad mga higala. Kumusta sa inyo ha diha? So it's another vlog na sad karon dawa hapuna buntaga uha or gabi uha unsa? Biiha kung di mo nagtanaw na ning atong vlog karon mga higala, no? So it's another vlog matag og kalingaw ug entertainment sa inyo. Syempre if bago pa man inyong vlog atong balik-balikon, please subscribe kay bell para update mo sa mga bagong videos nga ikla pumating. Okay, balik-balik. So karon mga higala, no? Ikata kayo dagka na kayo ni kasaan ni nga challenge. Magsuway-suway sa ta kita nga mga Bisaya. So 24 bars challenge, here we go, Biboy Bugoy TV. Ato ni sawayan mga higala, no? And if di na to magkaya, mo rin bahala diyan, suporta diyan, ha? Like na lang mo niya, unsa na diya, basta mo na ni 24 bars challenge, kay tulan na ni Bisdak, tara na. 24 bars challenge mga higala, Bisdak, tara na. Here we go. Mga bistak alina, rap nga challenge largata. Sa balay nga laay, maglingaw larganata. Sige TikTok, wara-wara, COVID, wag tang lagi ka. Mga bugas ilatag, ipanghatag na nila. Kay bistak lagi ta, lakaw-lakaw na sila. Napay tanod o pulis, sala sige nagbahis. Hala sige yoyo pa, fisyon pusit at nila. Gawas-gawas, inom-inom sa birthday ni atin. Hinirahay pa ubos, di na utay o pulos. Sala reklamo sa barangay, wala rapay pulos. Usara ko no'y putos, wala ragid kasabot. Sila pa ang magbuot, mangita jud og lusot. Ikaw ang mupasabot, mangita jud og ubot. Murag yun ikay sayop, murag yun walay buot. Naghana kayo patay, andami nga mamatay mo. Andam mo serbisyo bisan o delikado. Siginado nung inday, kita magtinabangay. Ang virus makamatay, aron na nga mahupay. Ang gubot sa Pilipinas, katungod sa sardinas. Yo, ito na ko to. Mga bisakali na lain man. Mga bisakali na rap nga challenge largata. Sa balay nga laay maglingaw larganata. Sige TikTok, wara-wara, COVID, wag tang lagi ka. Mga bugas dilata, gipangatag na nila. Kay bistak lagi ta, lakaw-lakaw na sila. Napay tanod og pulis, sala sige nagbahis. Ala sige yoyo pa. Ay sa mga bisakali na rap nga challenge largata. Sa balay nga laay maglingaw larganata. Mga bas mga bisakali na rap nga challenge largata. Sa balay nga laay maglingaw larganata. Sige TikTok, wara-wara, COVID, wag tang lagi ka. Mga bugas dilata, gipanghatag na nila. Bistak lagi ta, lakaw-lakaw na sila. Napay tanod og pulis, sala sige nagbahis. Sala sige yoyo pa, Facebook post nila. So dito mga higala, no, madyo na to ang 24 bars challenge. Yes, bars. Ay, so dali nga part, no, ato lang na i-shout out before na to i-end kani nga vlog. Please subscribe, click notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos. May klaro tumatag kalingaw og entertainment sa inyo para maglingaw to mga higala ato sa Anton. And shout out to sa tong mga kahigalaan diha nga nipadayon og support sa Biboy Bugoy TV. Daghang salamat sa inyo mga higala, no, and happy 1,000 plus hours of views ato. Ubay-ubay na jud ang views or hours na to. Hapit-hapit na jud ta mga higala. And in fact, I'm happy. Hello, Popot. Hi, everything. I love you for you. And again, mga higala, na ato na silang i-shout out. Shout out dahil kang Marco Barako, Hug FM, or Marco Hug FM, ang iyang YouTube channel, mga higala. Subscribe mo na sa iyong YouTube channel, mga higala. Marco Space Hug FM. Idol sa kanina ko siya og channel, mga higala. Tahan nyo dito, makakita og mga DJ concerns or nana live siguro. Mo ni ang iyang content siguro dito, mga higala. And ang usasan na to kay galaan na to diya nga always kuno siya gamitan na sa atong vlog. Ingon siya, nganong di mo kuno mo shout out Biboy nga pero
tanaw si mong vlog. So karon i-shout out natin ka. Shout out diha kang Emmanuel Pelonio. Emmanuel Pelonio, daghang kay salamat sa imong pagsige og tanaw sa tong vlog. Padayon ta na sa inyo tanan diha sa tong magigalaan. Daghang kay salamat. Oblog TV from Argawanon San Lemio, Cebu. Shout out diha ka Oblog TV na to si Northside Vloggers member sa na may gala subscribe dito sa ilang vlog, Easy TV Vlog. And shout out Timo diha sa brother Shelme Cortuna, si Northside Vloggers, solid si NV sa ni siya may gala. And solid agaon sa di siya. Subscribe mo sa iyong vlog may gala no, Shelme Space Cortuna. Talang na iyong vlog sa YouTube mga gala. And Tok Vlog sad sa sipat sa kay ni siya vlog may gala. Bitok BEE space TOK. So BEE space TOK, search lang sa YouTube mga higala. Subscribe si Northside Vloggers member sa namin mga higala, no? And next si Rashid Ugonya, class B din ako, first year college marine transportation. Murag Lapu-Lapu or Mandawi, asa ni sila ilaha mga higala. Shout out ni buha, keep safe lang gyapon ta. Kang J Cabarles, shout out sa Nimo diha. May gala no, this is B-Boy Bugoy. Daghang salamat sa inyong pag-subscribe. Inaabot mo diri sa parts of vlog. And nakita dyan ninyo natay mga shoutout diha. Please kanang sa ubos na to nga mga videos may gala to pa itong mga videos nga lingaw kaayo. Atangi pa ang ubang videos nga matag og kalingaw og entertainment sa inyo. Siyempre, lamang sa B-Boy Bugoy TV. As yours truly, atod gyapon nga nyo sa ginusarang DJ nga may pagka-DJ. B-Boy Bugoy ang magpapas huwag tagsakasakit sa tagsa-tagsa niyo. Kumadugan, daghang salamat. Please subscribe, click notification bell for update ng mga videos na kalawar po at kalingaw og entertainment. Daghang salamat. Bye-bye! So kani nga video na may gala no kay giatod ganatso sa RCJ Disco Mobile. So nga sa RCJ Disco Mobile may gala no kay diya na sila makita sa Libong San Lemio, Cebu. Natay 8 subs may gala or 4 subs. Just contact us sa number nga ko i-flash sa ubos sa screen may gala no para ma-servisyon mo na mo og quality music diya sa inyo birthday, kasal o uban pa nga kalingawan or any event or activity diya sa inyong barangay or sa inyong panimalay. So RCJ Disco Mobile may gala, don't forget to subscribe, click notification bell sa atong YouTube channel. Daghang salamat. Bye bye.